Tirada badi, awa lagi. So karon badi, mularga na pud mi. Kay nakabalita man gud mi sa unahan, pista ila auntie. So diri nagpatubil dai mi kay basig inig humanaw pamista, di na mi kabalik ani. Kay kini akong kauban ni si Batra sa iyang duty. Pero bitaw, joke lang badi, kay basig makita lang HR ani, maputbol niya ni. So mao to badi, wa damhan abot na gyud mi aning lugar ani. So kani badi, kung natingala mo nganong daghan og tao, kay naa man gud racing diri, pero wala namin nihapit kay grabe yun kainit, kay ang among giapas ang litson na crispy pa ang panit, kanang inigpaksi gani nimo badi nga maglagiti-lagiti pa sa kalami. Ah, grabe lagi. So kung mangutana mo kung unsa ning lugaran ni, Monte Vista, Davao de Oro ra ni badi. Kita ka ng Liwanag Festival, mo ni pinakasikat diri inigtungtong na sa bulan sa Disyembre. Pero kurbada sa mi diri nga side badi, kay unsa nang orasa, gutom na kayo. Pero bang daghan tao diri, basig bukog na lang sa litson among maapsan ani. Pero bitaw badi, ang importante makapaniudto taning style ani, kay pinakalit ra ning lakawan ni. So mao to badi, wa daman abot gid mi diri sa balay nila auntie. O di ba na surprise sila? Abi siguro nila ba dili mi maadto diri ah. Syempre di na pwede badi, kamo ra baday membro sa Asay diri. So abante tanyo diri sa sulod mga badi. Kay grabe ang litson sa kalami, katunga na lang yun among naapsan badi. Apay panit ni grabe ka crispy, wow, happy fiesta gid diri sa imuha auntie. Syempre naa pod si uncle diri, akong idol ni. Siya pod nagtirada sa luto diri. Unya syempre kay busog naman mi, tindog-tindog sa mi sa gawas diri mga badi. Kay basin day napay second round ni. Aw, syempre sukol ta permi. Unya mo na si uncle, akong idol nga driver sa bachelor. Shout out nimo diha kul, pa-discount ta bay ako phone call. Pero naa jud ko nabantayan. Kani sila ba? Naguna man ta ni sila sa mua. Pero nganong wa pa man ni sila nahuman? Shout out. Shout out sa Kabalo Baka. Balo ba ka nga? Namiss ta mi. Ayay. Happy Fiesta. Malayo. Liam, Liam. Liam. Papa Abdul. So mao to badi, daghan kaayong salamat sa tagtungod aning balaya ni. God bless sa inyo ante, ayaw mo kabalaka kay next year mobalik na pud mi diri.